So mga igsuon, ang gitawag ni Kristo nga murag laing pangalan niya, mura sag mao ni ang function sa Espiritu Santo, manlalaban. Matod pa niya, "Kinahanglan gyud kong mobalik ngadto sa akong Amahan nga nagpadala kanako, kay kun dili ko moadto, dili sad moanhi ang manlalaban." Gusto ba mong labanan sa Ginoo o dili? Kung tamparuson ka sa imong silingan, kinsa man ro'y mulaban nimo? Kinsa may gusto nimong palabanon, ang korte o ang Ginoo? Kung hulgaon ka sa imong silingan nga patyon ka, kinsa may imong palabanon, ang Ginoo, ang Espiritu Santo o ang pulis? Taka lang mo kiyaw yan. Pablater dayon, blater dayon, ana, butangan dayon kural ang balay, CCTV dayon, ana, palit dayon armas kay sukol gyud. Pananglitan nasod sa Ukraine, oh, palaban dayon sa ubang mga nasod, tabangi ko ninyo kay gi atake ko Russia. Allied forces dayon, NATO. Ang Russia sad kuha sad sa iyang mga hinabang gikan sad sa mga nasod nga allied sad niya, tinabangay. Wa gini hangyo sa Espiritu Santo nga tabangi mi. Inikawa na'y bugas, ngita dayon hain tong magpautang kay bugas dayon, utang dayon. Nya kanusaman mo hangyo sa Espiritu Santo kung mag-abot ng utang daan og bag-o? "Ginoo, intawon tabangi mi makabayad aning utang." Adto na magsigig luhod-luhod unsaon pagbayad ang utang. Mao na resulta. Mo na ang ato dayang buhaton, ato gyung i-welcome ang Espiritu Santo isip maoy bugtong manlalaban nga ang tanan natong problema, tanan natong panginahanglan masulbad basta atong dawaton ang Espiritu Santo. Nya matod pa ni Hesus, unsa may mahitabo kung ato nang dawaton ang iyang ipadala nga manlalaban? Unsa may mahitabo? Tulo ni kabutang. Ingon siya, pailhon sila sa ilang sala. Ikaduha, pailhon sila unsay matarong. Nya dayon, pailhon sila unsay silot. So makaila tas atong sala, makaila tag unsa day tinuod nga matarong, nya makakita sad ta, makaila sad ta unsay silot. Ngilingay mon tupad ing nakaila na kasi imong sa kay kining mga tao bitaw nga wa gyud Espiritu Santo, di gyud moangkon sa ilang sa. Oh, justify to the max. Ingno nimo sala lagi nang magpuyo-puyo. Ay, anong sala man? Ang sala kanang wa maghigugmaay, kanang kasigig away, magunsa magkinasal mo, nya sige mog away, may pangwa mi kasal kay husay pa among pagpuyo, tugo mo anang sala. Justify to the max. Imo man ang gikuluran imong buhok, hala sala ba na? Oy, ay panghilabot diha. Ako ning katungod, wa jud ko maghasol ninyo, wa ko mangayo para ikulor ani akong buhok. Ug wa ka kauyon ay tan-aw nako. Ana ba? Sala ra ba nang manguliktag maayo niya isod sa bulsa ang kolekta. Maingon ding pare niya, kinsa may pare dinhi? Kamo ba'y pare dire? Kamo ipagpare. Ako diha sa inyong kwan. Sayunan ba sige buyag-buyag mo ra sa mong nihuog sa kolekta da. Ato yung justifyan ba? Di kita mo ila nga sala di ay ni. Ilha gid ang sala nga sala. Ana. Ayaw mo pag Uyab-uyab kay pulos mo babae. Ayaw mo pag uyab-uyab kay pulos mo laki. Ato gyung i-justify. Maura man gud ang gugmaha gud. Maura man ang gugmaha. Ana. Basta nahigugma ka, mo care ka sa tao, mag tinabangay mo, mao man ang gugmaha. Sa may kalainan anas gugmas laki og sa babae nga maura man ang gugmaha among gigamit. Ah, ilha ang sala nga sala. Kay ang kalibutan karon ganahan na gyung i-justify ang sala. Hastang abortion dili na sala. Ang pagpatay bata sud sa tiyan sa inahan para sa kalibutan dili na sala. Una ilha gyud ang sala. Nya kanus-a man ta makaila og sala kung atong i-welcome ang Espiritu Santo? Unsa may mahitabo matud pa ni Kristo, makaila sila sa sala kay wa man sila motuo kanako. Pasabot ang Espiritu Santo mo'y moingon nato, wa man ka motuo sa gisulti ni Kristo, sala na. Kay ang sala manggod, mga igsoon, ang dili pagtuo sa mga pulong sa Ginoo, ang pagsupak sa pulong sa Ginoo, sala gid na. Bisag unsa pang atong i-justify, basta masupak na gani sa pulong sa Ginoo, sala na. Nya kung masupak ta sa doktrina sa simbahan nga nagsunod sa pulong sa Ginoo, kining atong simbahan makasa sad ta. Muna kung moingon ang simbahan, panimba gyud mo matag Domingo, ana, maingon din ta, ada sige simba, saylo tas langit oy. Ana, wa na. Kasa na ka. Nya dayon ang pagkamatarong. Makaila kuno ta unsay matarong kay ang Espiritu Santo mao may motudlo nato og mo hatag nato og kahibalo nga si Kristo mibalik ngadto sa Amahan, nga siya nabanhaw. Kay kana man gong taong matarong mobalik gina sa iyang ginikanan. Ang anak nga matarong mouli gina sa iyang ginikanan. Ang anak nga buangon, asa man na magi-standby? Adtos gawas, mobiya ginas amahan, mobiya nas ginikanan. Mao na mga buangon nga mga anak. So ang taong matarong mobalik yod sa amahan. Tanawa tong prodigal son, sa dihang buangon pa siya, nibiya gid siya sa iyang amahan. Sa dihang nakaamgo na siya, nisod na niya ang espiritu sa pagkaamgo sa iyang sala, ang iya dyong gibuhat, mobalik ko sa akong amahan. Gilingian na imong tupad. Ingna, mamalik na tas atong amahan. Mamalik na ta ay pagsige diyan. Unsa may atong okasyon nga nalayo tas amahan, kana bang kita na maoy? Kay ang amahan man gud mo'y magbubuhat sa tanan, maoy nagbuot sa tanan. Kana bang musugod na tag pangangkon nga mura nagkitay magkontrol sa mga butang og sa mga tao sa kalibutan? Mura bag kita na maoy kunuhay author, kita na maoy magbuot. Mao na siya panahona. Labang di na ta mosunod sa mga kasuguan sa Dios. Adaghan kay nato anay. Mao na gisunod ang Kristo pag-ingon, makaamgo niya mo sa silot. Ngano man, matod pa niya dire, kay ang nagmando niining kalibutana gisilutan na. Past tense, di ba? Ang katong usa pulos future tense, kaniray past tense. Sige kong pamalandong anong na past tense man eh, gisilutan na. Hibaw mo ngano ang nagmando niining kalibutana gisilutan na? Wa mo kibaw? Sige, kaning ako ubos lang ni nga pag-analisar. Kung silutan ka, unsa may imong bation? Malinawon pa ka o dili na? Dili na, no? Malipayon pa ka o dili na? Dili na. Sa may sunod? Magka mahayahay ka o magkalisod-lisod ka? Kana bang silutan ka ba? Hayahay imong kahimtang o lisod? Lisod. Ah, sige. Suway kuno nga ikay magmando sa kalibutan. Kanang imong kontrolon ba? Bisan lang sa imong pamilya, suway kontrol ang imong bana, ang imong anak, ang imong asawa, ang kanang mga tao sa inyong balay. Sulay og kontrol kanang ikaw gyud magmando sa inyong kalibutan. Unsay mahitabo? Ang una gyud, mawa ang imong kalipay. Kusmod kay nagnaong kanang mga tao nga kusog kay mo kontrol, kusmod ginagnaong. Nya ang sunod, kalinaw sa inyong panimalay. Sige na lang jud kag yaw-yaw, sige na lang yaw-yaw. Amo sa na dinis parokya, napagaw na lang gud og ginawyaw. Ang kasigig yaw-yaw din eh. Nya dayon ikatulo, sakitan ka kanunay. Sakitan. Basta magmando ka, mo kontrol ka, sakitan ka kanunay. Tanawa sila si San Pablo og si Silas, gilatigog maayo, gihubuan, purti na yung bunuga, gisod pag yung prisuhan, gilakan pag yung maayo. Unsa may ilang gibati? Wa man sila nagmando sa kalibutan. Ah, nagsige kanta, kanta-kanta para sa Ginoo. Porting daghanang samad, porting daghanang lagom, nagkanta ra, nagdaig sa Ginoo. Wa mawa ang kalinaw, wa mawa ang kalipay, wa mawa ang karelax. Niya say resulta, nauyog ang bilangguan, nangatangtang ang tanang kadado, ang tanang kadina, nangatangtang. Nang layas ba sila? Wala. Kaya nga naman, wa man sila mangandoy og lain pa. Malinaw naman sila, malipayo naman. Kay ila mang gidawat ang Espiritu Santo. Pero kita, ikyas dayon, buwag dayon, dagan dayon, palayo dayon. Mao tanang na mga asawa nga kulatahos bana, nako, dawata usang Ginoo, kakita jud kag kanindot anang mga bunog nimo. So di mo dapat diri, di madan ako, dawata lagi ang Ginoo lagi. Pasudla ba ang Espiritu Santo diyan nimo, maka-appreciate yung kas imong mga bunog. Nya ang usa nako anang ikutlo kaning niya ang nahitabo ni nilang San Pedro, nilang San Pablo, nilang Silas nga purting bunoga, nagsige na og daig og kantag pasalamat sa Ginoo. Kato sa sila San Pedro ug si San Juan, gilatigog maayo, nya ona gibuhian. Paglakaw, gasige na og daig sa Ginoo. Salamat, Ginoo, nga gihimo minimong takos nga muantos niining klasehas pag-antos alang kanimo. Ah, nindot ano? Mauna ang mga taong wa magmando. Unsa may ilang gibuhat? Nangalagad sa kalibutan sa ngalan sa Ginoo. Nangalagad. Ang magmando, silutan, mawa ang imong kalinaw, kalipay og karelax sa kinabuhi. Gilingi imong tupad. Ina kinsay nagmando ron sa inyong balay? Ana. Nya og moingon siya nga di kay siya mo'y nagmando, ingna kinsay nagmando anang imong naong? Nganong naingon ana mo na imong naong, kinsay gamando? Ana ba? Kay basig ikaray gamando-mando anang imong kilay, kanang color sa imong buhok, hangtod na gyud nga ikanay nagmando sa imong tibuok lawas, imo nang gipangguba. Hasta gani ang genital organ sa lalaki, imo nang ilisag genital organ sa babae, kay ikaw na ginagmando, kay naa kay kwarta, naa kay abilidad, magtransplant na ka ang imong dughan nga piyapi kayo kay laki ka, imo nang padak-on og maayo ana. Nya ikaw sad babae, imo na sang pagamyon ang imong dughan kay gusto jud kang mura kag laki tan-awon. Basig ika nay nagmando, mawa dayon ang imong kalinaw, ang imong kalipay, ug labaw sa tanan ang kabalaan sa kinabuhi. Gisilutan na ka. Nya kay mamatay man kitang tanan, nagpaabot na nato ang linaw nga kalayo. Mao na ang Espiritu Santo ni anato mulaban siya aron dili ta makatagamtam sa silot. Pero ang iyang itudlo, ayaw gyud pagmando sa kalibutan. Do not be king in this world, but be as good servant and make the Lord the King of Kings and the Lord of Lords. Mao na sa ato dinhing parokya, sige lang kitag ingos Ginoo og sa Espiritu Santo pinaaging San Vicente Ferrer, giyahi lang gyud mi unsay buhaton. Ug unsay buhaton, amo lang sa nang buhaton. Mao na nga baligyag slot para katukod mo kumbinto, mahuman ka na 35 million bana-bana niya. Pila ra man ang slot kada adlaw, mahuman ka ni. Musalig ta nga naay mamalit og slots. Mao ni siya ron nanatay halin. Pila na may atong halin? 19,290 slots sa SBF DAG. Oh, pakpak. Sige yun. Nahihinay lang. Kamang ba? Nya sa atong MMPP, niabot nag 4,015 ang atong halin. Oh, pakpak yako. Hapit na mo one half kay 10,000 man ang atong gibaligya. 5,985 na lang. Salig tas Ginoo. Di ta mo command. Bitaning kaning lamdag sa Ginoo aning slot-slot, naghatag gini og gitawag nato ba og ka-relax hasta sa mga mo-donate, kay kung ato manggong padadag letter solicit, sa ako lang na experience ba, ma-pressured ang kadtong gipadadaan. Ala, gipadadaan ko pa, war ba jud ko'y mahimo karon da ana nga mabugatan, usahay mangutang na lang kay para ihatag kay maikog pare. Pero sige lang kog announce slot slot, adi man sa nato i-announce og kinsay ni palit. Usahay ang imong kapasidad, panalitan 10,000 ray imong mahatag, hatag kag 10,000 ana. Pero tagaan ti kag solicitation letter kay ako jud kang patagaon og 100,000 ana, mangutkot kas imong oo. Tagaan ta mo kuta ba, mga lektor, di na mo kabasa diri ha, basta dili mo kahatag og 1,000 kada buwan. Sus, mangutkot nas o ana. Kamong mga barangay kapitan, dili na mo maka kuan basta kamong mga kapilya, di na mo misahan basta di mo kahatag og 1,500 ang semana ana baron ang ma-pressured tang tanan. Pero may kay Ginoo, basta man kamot lang ta aron relax tanan slot. Ako relax, kamo sad relax. Og di mo kapalit, relax. Og wa sa koy halin nga musod, relax ana, di ba? Nya kay relax man, malipayon tang manghatag. Nya malipayon sa kong mudawat. Gahapon galakaw-lakaw ko dito, gapalit ko kuan sa Robinsons, kanang medyas ba. Da nagmedyas ang pare, no? Nya ana ganing diha dayon ni duol nako, "Pader." Sus, nagkita kita. Bao pay akong pag-uli, bago pa kong nauli gikas Canada ko. Nya, picture sa ta, pader. Tagpila itong slot, pader? Ako din tahatag sa din siyang slot. Nya samtang nagsuwat pa ko sa ngan sa naghatag slot, diha na sa ni duol, "Pader, picture ko nimo." So sige jud kog tan-aw, pader eh. Nasa ko'y gamay para slot, pader. Ako, ya ni maglakaw-lakaw ta, sige lang ta kadawat og slot. Di ka malipay ana? Di ba? Awa mo malipay. Awa, awa man sa mo'y palit-palit mo na feel. So, ang tanan nga namalit og slot, malipayon. Kay di man pinugos, gikan man sa iyang gugma. Nya, ako sad nga midawat, kada single slot, slot ra may akong gipaabot. So, nang ana mohatag og 1,000, nya ang atong slot tag 100 ra, di napo na naka-slots. Lipay kay ko. Nya mohatag sa siya 100, lipay gyapon kay kanaman one slot na raman akong gibaligya. At least one slot. Nindot kayo ang Espiritu Santo, mga igsoon. Testingi ra na ninyo kanang wa na mo'y bugas, ingna, "Espiritu Santo, unsa may among buhaton?" Ningon din na siya, "Fasting lang mo og 15 days." Ayaw mo pangutang, pag fasting og 15 days. Inom lag tubig, di gyud mo mamatay. O, tanan, testingin ninyo. Di ba, di gyud mo mga matay ang mga dagkog tiyan, muhiyos, wa na kay kolesterol, wa na kay diabetes, mawa pa gyud ang mga arthritis, ana. Nga inig ka 15 days, mangaon na mo, ing ka, "Uy, gaan man di ang lawas aning di ta patuyang og kaon," wa pay utang, na detox pa, na slim pa, ni balanse pang sugar og ang kolesterol, wa pa gyoy kaguol. Nagsunod man sa Holy Spirit. "Uy Lord, stage 4 naman kus cancer, unsa man, magpa-chemo, dili?" Landong din ka. Ingon ang Espiritu Santo, next di nakakutob, ay na lang pagkirig-kirig diha. Pangandam na lang sa atong panagkita dito sa langit. Awa na, relax kay ka, di na ka mumata, awa na, patay dayon. Nga naman, magparas pag ka ngadto sa ospital, nga sa emergency palangdaan, gatos-gatos thousand na ang imong magasto. Unya, maabot din kas ICU, perting mahala. Unya, inig tatak dito, tulo pa lang kaadlaw, tag 200,000 ay tatak. Unya, namatay ra ba gyud ka dito? Di ra ba i-release kung dili ka makabayad? Mo abot ra ba ka usahay nga ris pare? Ningong pare, mo pay ako untay mangulikta ni, ako naman oy kolektahan. Nganong gidali-dali pa magyugdas ospital nga naa naman pang-ending naman? Mao to si Saint John Paul II, pag atake na gid niya, katapusang atake, ingon na gid siya, "Kuhaan na ng tanang mga prolonging devices. Ayaw na kog dadas ospital." Gahuwat na lang ang mga tao kanus siya mamatay. Di ba? Kay klaro man niya, kay ang Espiritu Santo may nag-guide niya. Klaro man niya nga dili na ko kinahanglang moadtog ospital. Ana ba? Sige, lingay mo tupad katapusan. Ing na ayaw kay pagdali-dalig adto sa ospital ha. Kay mahasol ang uban. Ano, no? Mahasol. Tuwa biya ta dito sangkuanan ang langit ngano mang yung anhi magitas kalibutan. Ayaw lagi paghari-hari sa kalibutan. Ayaw pagmando sa kalibutan. Servant ra gyud ta. Nindog na ta.